Atong saro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Tubig kanal nga kanunay mosulod sa usa ka tulunghaan, ilabi na kunting ulan. Gireklamo sa mga magtutudlo sa General Santos City, butang nga makahatag sab og risgo sa mga learners karong ting klase sama sa sakit ka dengue. Ani ang balitang barangay ni Efren Mamak. Nagpadayon ang pagpanglimpyo sa mga ginikanan nga kabahin sa Brigada Eskwela sa Balite Elementary School sa Barangay Lagaw, General Santos City. Gani, nakaschedule na sab ang ipahigayong declogging operation sa mga drainage canal nga ana mismo sa school ground. Apan, dunay kanunay nga problema ang tubig kanal sa mga tagbalay nga manulod sa tungaan. Matud sa tagdumala sa maong tungaan nga usahay ang mga ginapahigayong clearing operation sa mga kanal sa sulod mismo sa tungaan usahay useless lang tungod kay kini mga tubig nga anaa dinhi mismo sa kanal posible gyapon kining mosulod didto mismo og ang kalainan kay kaning mismong tubig puwerteng hugawa. Ang problema kasi din doon, pagdating doon sa likod, hindi, wala mang daanan yung tubig. So ang tendency ng tubig, dito na di siya nagastay. Tigdugay sab kuno mohubas ang maong tubig ilabi na kung dunay pag-ulan. Butang nga maapektuhan sab ang pagtuon sa mga learner. Actually, pag umuulan, talagang grabe ang kuha namin. Hassle kayo sa amuang part. And then, ang classroom, mga 2 days kami naga-modular. Ang maong problema, napaabot na sa barangay sa milabayng tuig ug doon na gipahigayong declogging sa mga drainage canal sa gawas sa tungaan. Apan, mao lang daw gihapon, magbalik-balik yun ang problema. Matud sa barangay, doon na kunoy solusyon ni ini ang LGU. Doon na giplano di ang atong city engineers nga butangan og concrete road with drainage na. Kanang gikan dito sa may Nara, padulong na sa highway. So isa na sa among ginapaabot nga unta mapunduhan na diha para doon na kaagyan ang mga tubig kabalo mga area diha sa may Balite medyo ubos man gud ang yuta diha. Matud sa City Health Office, dapat walay baradong tubig sa mga tungaan aron dili pangitlugan og lamok nga dunay dengue. Gani sa tala sa CHO gikan January 1 hangtod May 31 ing tuiga, miabot na sa 500 ang kaso sa mga nagkasakit og dengue. Samtang sa susamang period sa tuig 2025, anaasab sa 800 ang kaso. Unfortunately, with that 500, we have one recorded death ating surveillance unit. Compared with last year, actually may 4. It just shows na how fatal dengue talaga. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.